Guys, pasalamat ka ninjong tanan kining estire ganiya gid ako nung nalikom sa GCash. Kapit ka 100k. Ako mo 100k. Daghang kayong salamat guys kay nakadyo nagtabang na mo guys sa 100k nga. Ninjohang ipang-donate sa ijahang GCash. Hi guys, majong buntag ni yung tanan guys. Jadi ang luto ko kanang sinabaw nga baboy. Asang ikuandaan guys, asang ipakupsan. Hingani mas na yung magsabaw, pakupsan ni jadaan. Diyan umateng nga magmantika anja. Anja na ni jay butang ag lamas. Anja guys. Ilunod na nato ag lamas. Sibuyas. Ahos ugloy manetang kwan guys ilamas nga ni mas nanay magsabaw siya guys ito lang karning baboy pakupsan ni jadaan kaya ko sa una manggihisa daan naglamas sunod dibutang na agkuan karni dyan na kanahon naman ko nga inganis nanay magsabaw mo nang harap ang sundog guys dyan ka ring Chinese pizza may atang isagol guys, madyo buntag hapang gipa kuan guys, hapang gipa humok ang kananay karni diyan na simutan na ho ang kaning nay saging aram gajing muta ganara jud ko sig labay-labay dari na diyang nasimutan nga rang kahumok nagkarideng saging guys ang humuta siya yung saging nga green bagpanit pero hinog na rang kahumot. Ganahan ko magsimot-simot sa isang kuan. Baho. Ito natin yung buko na ba guys. Yung buko na. Ito sanang kuanan guys. Ito sanang pahumukon. Kay si mama. Pero kinahanglan magkajid pahumukon ng kuan guys. Karning baboy. Sige yan na to pa guys. Sige mo kong pangalipong na animik na siguro ko. Kabipi ko na ba. Basta gimundo ko 5 na lang. 5 na lang dugo. Hindi namatay na gud ko. 5 na lang may dugo. Nandya, gigamit na din na mga katong vitamins nga pinadaan ni Sister In-In. Dagan kanong salamat ni mo Sister In-In. Giganahan sila sa vitamins nga imuhang gihatag na mo. Hiyang si mama. Lami ko nun ni Anas mama kay mura ko nung nagaan-gaan nagijahan ka ng tuhod nga. Mao na ijahang giinom na. Kay mao naman na mo ang gigamit. Isugda naman na mag-inom. Nang dagan kanong salamat dan ni Sister In-In. Kanang vitamins dyan na pagani gimuhang kuan diwa pa mahurot. Da pagani gimuhang palamon o panahurot na. Ag Nutella mo nahurot na kay sigihan manggiyan og lanlan wa man ni dyan. Ang hangtod nga wa mahurot ag Nutella mao yung unang nahurot. Jag juice napag juice. Napag juice among gibalhin na kay katong naijang butanganan kay nakuan man to nabasa. Manang among ibalindana jo pampud mahurot kay sa hirap pud mi magkanang nay juice. Mingkoy, good morning Mingkoy. Mingkoy ka pa mas Mingkoy. Ala. Dito ka ba? Ha. Wala nang gilabdan. Panilig dito sa gawas kaw. Ang kagapapa diya. Paano? Mingkoy. Tagpan. Abtik. Abtik man. Be. Bumili din ta. Hindi ko. Kaya pa ito minuto. Di ba? Hindi lagi ko. Hindi dagang kuto-kuto. Bawang sa niyang kuto-kuto nga sige makaluod. Hindi lagi ko. Hindi lagi ko mukha. Ko kasabot sa gibati guys. Makagajud guys. Basta na makasakit sa tang pamilya. Tilawisa pa na. Tilawisa niya. Ako na siya ka ng kumot na ba?
Ang tindira may kasabi. Isi siya may nagtagtada na. Ako ba rin nagtagtada na di man. Hindi may sagsabaw. Sakto na pagtimpla. Naman lagi timplahan daan. Mawala na naman sa bawa ay Kariti lang kayo ako'y panglasa. Kabuntis talaga may ito. Manda ka pag ako'y nabuntis. Alam ko Nauwi na kay yung ka. alam ko na yung mga teknik mo sa unang bitaw. Sagnara sa kuwan. Kulang lang pati yung tangiti. Grabe ra baga dyan ang maldita ha. Ang damay mong kagalingan pag ako'y nabuntis. Kay grabe na ang kamaldita ra ba? Sanay na kung mabuntis. Kuha ka anak. Bitaw. Nangika ato sa kuwan. Sila ka na po. Hindi ka terus sa balay. Na. Pwede na nabi. Ito ka dito sa bigay ni Dr. Mangutana. Dok, nga naman nga asawa, Dok, kung magbuntis ni nga. Grabe man yung kamaldita. Oh. Ito ka dito. Nga nung ako may mga pangutanan na di man ko kaybaw. Mali mo sa doktor, kung dita ka. Kaya mo na doktor. Siyempre, tingamang ka kay Saunaw, di pa ko buras. Grabe ng buutan na. Hindi ako magburas na grabe ng kamaldita na. Nga ito ka dito mag-interview dito sa doktor. Dok, ano ni nga ang asawa, Dok nga. Sawa ni nagburas sa raman ni kabuutan. Halos man ni di mo tingag. Karon nga, nagburas na. Sige ra magputak. Grabe namang maldita ha. Hintay nagpa-check up na. May nga doktor nga, you're pregnant. Yes! Hindi mo ang batiun. Siyempre, yes, dear. Thank you, Lord. Natag na si Ginoo. Da! Bisa! Ansa? Yes, pero may tupak. Back to normal na naman si Jejin Burst. Magalagal bibing gamay. Hindi ko na kayo. Muna ka nagkakaugi ba? Ano di ay? Hindi ang naong. No. Ano? Mura yung kagnaong nito. Muna kinabuong naman. Hindi na magnaog iba. Tao na ta. Mata. Kaya na ito sa buhay. Pangitagkuan pa, bulangoy magdangag ta. Langoy. Boning dalagit nga mo, bulangoy oy. Pero sa una, nangitag puto. Ay, alas 12 sa gabi, alaw na sa kadlaw. Mangita ko ng mangga, sarado na. Ano suko, kayo ako ni mangga. Di kagabi, ang makita na kape, mga puto, mga balot mo na makita. Hindi kayo mangitag mangga gabing dako. Magbuot di kag manggagang ipangita. Wala, magbit yung pangisog lang niyo. Hindi mo ko sugog blangoy. Hindi ko kita, hindi lang kung pauli, unyar kong pauli, nagpanganak na niyo mo. Okay, nalagpakita. Luto na guys, sumaho na may karon. Hi guys, majungod to ni jong tanan guys, udto na dya. Wa ko nakabantay nga kananay udto na di ay kay ligad-ligad lagi ko dari pag man na magkananay pamahaw kay bagat tagang kuan guys. Lawas, naman to guys, okay laing nabuhat pag man na magpamahaw, sige ra ko kuan ligad-ligad kay bagat lagi ni nga ang kuan guys. Lawas ako kasabot tungod sa niyang ahang kananay gi pamati dya mo na wa ko nakabantay nga launan na di ay. Hinja today nangutana sa kuan guys, messenger nakalarga na ba daw si Terry sa kanang Manila. Wa pa siya nakalarga kay napa si Jay kanang last check sa Lunes, check up pa niya sa kanang epilepsy niya. Kung mao man siguro si Jay nang check up sa iyang epilepsy, malarga na sila laho sa kuan guys. Manila kay operahan ako no guys sa madaling panahon. Di na kuno kananay lugajon. Mo na inagaman og kanang check up sa iyang epilepsy, mo larga na sila dajon sa kuan guys. Manila kauban niya si Ate Alitz. Sa Ate Alitz ra lang may muuban niya kay di pwede og dagan muuban kay mas lalong magastos. Sa dagan man puy maka tabang dito'y nagabot sa kananay Manila kay namang ko'y mga kuya dito. Na ko'y mga igsoon na laki, na po ko'y mga ate, na mga pangumangkan dyan, na po ko'y sister-in-law, ay problema, nagabot dito sa Manila kay naidaghan magtabang-tabang si Ate Ruby, to sa Ate Ruby ni muli sa kananay buhol kay di pa pa uli ni Prorami, kay si Jay mag-asikasos, mga asikasuhunon po dito sa kananay buhol mo to ning larga sa Ate Ruby, ganiha, tabang laman mo kuan guys, 10 nga, punta, ma-operahan na dajon kiningan nga di lagi kuno dugajan kinahanglan jud kuno operahan dajon kay narabapod si Jay kanang epilepsy mo nang duplikadong kuan guys problema kay napo si sakit sa kasing-kasing napo si Jay
epilepsy. Pasalamat po ko sa ningatang og GCash karong adlaw. Ning message sa ang messenger nga ning sent na kuno si Jaw kanang GCash ni Tiri. Dagan kayong salamat kay di man siya magpa-mention og kanang kinsa siya. Basta Ginoo nay bahala ninyo sa inyohang maadjong kasing-kasing. Wa jud milaing mahimo kundi manganjo. Di jud ko mauwaw nga manuktok sa inyohang kasing-kasing para sa art ni Tiri. Balag ingnan ako kananay bagag naong basta kay maluwas laman si Tiri. Salamat kadyo kay ningon siya nga nakatigom na kuno siya og 100k sa mga ning donate sa ijang GCash. Madaghan jud kadyong salamat ninyo guys. Merinda biyo. Unsa ni? Choron with pagmamahal. Di ko dani bulangoy ang gipangita turon mo gipatag. Na may bulangoy na bulangoy to. manggo di manggo turon. Mi dari guys, na tapos giyan dari. Chat si Jang kuan. Ngipos ko. Uyab. Guys, uy naman si Tita Tiri. Doy jud mo ang tita. Sa pagkakaroon guys, di ba lalimang sitwasyon ni Tatiro dito sa muot to silag Manila ma. Gilak-gilak ma, isalig lang sa Ginoo tanan. Kailangan mo'y tibay Hilak ng nga jud ka. loob. Kung Nga mayroong nang problema ha. pagsubok ang kailangan ang kailangan kakamtan basta't maghintay ka lang. Ansa mo na ba? Kapit na rin ba klase? Papa ko kay mag-edit ko. Kapit na rin ba klase? Waris mo. Kapit na rin ba klase mo? Hinja guys, salamat ka ninjong tanan kay ning stiri ganiya gidya ko nung nalikom sa GCash. Kapit na 100k. Kapit na mo 100k. Dagan kayong salamat guys kay Dako na kadyo ng tabang na mo. Dako na kadyo nagtabang na mo guys sa 100k nga. Injuhang ipang-donate sa ijahang GCash. Mo na ilang gamitin guys, sinagbiyay nila sa Manila puon karon siguro mga sunod adlaw kay Lunes sika pa manija sa ijahang epilepsy pagkahuman pwede na silang mularga. Managan kayong salamat guys ninyong tanan kay naam mo. Wa mo ning pasagad bisag wa mo nakaila namo bisag sayot sobra mo nakaila namo inyong gihapon ning giila nga kanang pamilya ug igsuon sinanay tatay inyong giila nga inyong pong ginikanan mo nang salamat jud kadyo ninyo guys kay talagsaon ra gud ng mga taong ingana nga naay maadjong kasing-kasing